Kumusta mga amigo na kong dudong o mga inday sa mga naa sa Visayas ug Mindanao. Shout out po sa inyong tanan nga nag-subscribe dinhi sa YouTube channel nga Bisayang Dagko. So atong hisgutan karon ang bahin sa usa ka ads nga nagpagawas aning usa ka online lending app nga kuno 0% interest. Atong sutaon kung kining maong online lending app makatabang bagyod sa atoa. Kay daghan na kayong nahimong ni utang ani nga sa katapusan nagmahay rapod. Ang pangalan ani si Piso Ready. Si Piso Ready. Daghan ni siya ads karon na nigawas sa mga social media, labi na sa Facebook. So nakita na ko ni moong ako ning buhatag review para alarma pod ang uban. Basin ang uban ani wala pa taoy bangkaagan. Ay bangkaagan na kining mga online lending app day karon nga nahimong uso na. Pwede na ta makautang. Dali ra kay makautang sa online. Dali ra kay makautang. Pero mao lagi pag abot sa panahon kung dili ka makabayad sa due date sa panahon nga ting bayad, sigurado gyud nga pakaulawan ka niya. Kung dili man ka pakaulawan nila, sigurado na pakaulawan, harason, hadlukon, bisag unsa na lang ang buhaton sa mga collectors nila. Doon na tayo tulo ka basihan para mahimong maingon nato nga ang usa ka online lending app mahimong pwede natong utangan. Kini si Piso Ready, tanaw nato kung pasok ba siya dito sa tulo ka factors. Ayaw gyud mo pailad aning 0% interest kay tinuod man tuod na, pero para lang na siya pag murag sa kung sa pagkaon pa mura na siya appetizer. Kana 0% interest. Kung malamian ka, mahigam ka, muusab yug ka. Kakabalo nga kung muusab na ka na ang 0% interest doble-doble pa ang mobalik sa ilaha. Okay lang kung dili ka muusab, murag makakuan ka, makaganar ka sa ilaha, pero kung muusab ka, wala, pildig yun ka. Si Piso Ready, naani siya sa Play Store, makita nimo siya sa Play Store, mao na ang itsura sa iyang online lending app. Under ni siya kay Piso Ready Financing Company Incorporated. Sa tulo ka factors, ang unang factors natong tan-awon mo ang dapat ang usa ka online lending app rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Kini si Piso Ready, rehistrado ni siya under kay Piso Ready Financing Company Incorporated. Mo na ang nakarehistro kay Securities and Exchange Commission. So pasado siya diha. Pero sa mga wala kabalo, sa factor number 2, kini si Piso Ready, isa ni siya sa mga loan shark, kinang gitawag na tong loan shark. Unsa man ang loan shark? Dagko kayo og processing fee. Ang uban pa nila halos katunga. Kini si Piso Ready, dili man siya halos katunga, pero siguro nasa mga one-third sa imuhang sa imuhang loan mawala, ibawas nila kay processing fee. Dayon mopatong pag sila interest. Basta second loan na nimo. Dako nang interest nila sa second loan. Muna kung tilawan gyud nimo ni automatic gyud ka dapat dili na ka mo muusab, kay kung muusab ka makabawi gyud sila nimo. Niya kung siguro sa permero makabayad pa ka, pero kay tungod sa kadako sa imuhang apasunon nga bayron nun, kay dako kay processing fee, dako pud og interest. So pag abot sa panahon gyud mahimo ka malagay sa alanganin. Munang dili na ka makabayad, kung dito na mugawas ang problema. Kay ang factor number 3, ini si Piso Ready, nigagamit ni siya og third party collectors. Kanang third party collectors wag gyud pakialam kung kinsa ka, unsa ka. Basta ang ilaha gusto maningil
Nya gusto nila mubayad ka diha jud mismo. Dili na pwede nga ugma, sunod adlaw, sunod semana, sunod bulan. Gusto nila karon-karon dayon kung mubayad ka. Kung di ka mubayad, sige, ayog bayad. Harason ka namo. Hadlukot ka namo. Dayon pakaulawan ka namo sa imong mga naa sa imong phone book o sa mga contacts nimo. So katong mga dili kayo kuan, dili sanay sa mga inaani nga panghadlok, mahadlok gyud. Mahadlok niya. Mapugos pud tawag bayad o mangita og pambayad. Problema lang ang gibuhat sa uban nangutang pud sila sa uban nga mga online lending app. Ni samot na gyud noon sila og kalubong sa utang. Dili na gyud sila makabangon. Mao na kini si Pisoridi diri sa amua dili ginamo ni rekomendado labi na dinhi sa ato ang YouTube channel nga Bisayang Dagko. Ato na ning himuong review para sa mga amigo ug mga amiga nato nga himong biktima sa mga online lending app. So again, ayon mugtuo aning pang-inganyo nila nga 0% interest. Dili lang kay kini si Pisoridi, daghan pa kaayong mga online lending app na nag-offer sama ani. Pero appetizer lang na, kung ganahan ka gani, lamian gani ka, sigurado mo kaon yung kagtaman. Pero wa ka kabalo nga dito na day ka magka-problema. So mag-amping ta, dili ta magpadala sa mga advertisement kay kusog ra ba kay nilang advertisement karon. Ambot lang po siguro ni nga kasagaran po sa mga padala og mga reklamo ngayog tabang sa mua. Mga wala gid po tayo hanaw, wala gid sila kabalo nga ingon ani din ng online lending app. Ang ilaha lang sa una nga nakakita sila nga naay advertisement niya nindot kayo ang nakabutang didto nga mga gipangsulat. So nainganyo pud taon sila, wala sila nag-investigate nga mao day ni. Mao na yung mali po nato lagi kay tungod sa ka-excited nato, wala na tay panahon nga mo research kung unsa ni sila. Karon daghan ang mga review sa YouTube o mga website o sa Facebook mismo sa mga groups about sa mga online lending app. Wala sila wala gid nila na nakita, wala nila na basa, wala po nila na tan-aw. Diha na sila na ningkamot nga makakitag solusyon. Wala na, biktima na, ulahin na kayo. Nang gihimo na ko ning kaning chanila para mahimong advocacy nako nga tabangan tong mga nahimong biktima sa mga online lending app nga karon lagi pati na pong luuya. Imbis na ang ilang pagtuo sa una matabangan sila, karon nisamot na noon. Kung pobre sila sa una, nisamot na gyud ka pobre. Kung short sila sa una sa budget, mas nisamot na gyud ka short karon. Daghan ang sakripisyo. Ang uban ani panggata sa anak wala na. Kay gipangbayad na dito sa mga online lending. Budget para sa pamilya nawala na kay tuwa na sa ilaha. Manang dili gyud ta mutuo sa mga advertisement. Ayaw gyud magsundog sa uban kay mapariha mo sa uban nga daghang nawala dakong pagmahay ang niabot sa ilang kinabuhi. So kung nagustuhan ninyo ning mao nga video, paki-like ug share ani sa inyong mga social media para daghan pud makabalo og daghan ang dili na mabiktima. Ay nakabalo naman sila, naman sila awareness. Dayon, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa among channel para padayon mo makabasa or makatan-aw og mga update sa klase-klaseng mga mo gipanghimong review sa mga online lending app. Unya, pod ang mayong buhaton dili gyud ta basta-basta mo tuod dayon kung unsay atong nakita. Mag-research na daan ay ta mo sulod o mangutang labi na diha sa online lending app. Daghang salamat sa inyong tanan. Abangan ninyo, hulatan ninyo ang among sunod na mga review sa lain na pod nga mga online lending app aron dili ta mabiktima. So iba pa rin ang naay kahibalo kaysa wala gyud kay mo gyud na sila ang kasagarang na biktima. Daghang salamat.
Kita kits sa sunod na mo nga video.